Hi, hello. Mayong adlaw sa tanan. So, aton drama karon bagong bayani. So, ubani ko ninyo sa paminaw sa maong drama. Subilanon kini sa usa ka babae. So, maminaw ta. Ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama kay nindot ni siya nga sugilanon sa usa ka OFW. So, kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe. O click pod sa notification bell para updated mo sa matag upload na nga drama. So dili na ta maglangan, ato nang isunod ang intro para sugdan na to ang maong drama. Bagong bayani. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Nabagi ko diri, ma. Bayad ko kahintag diri. Kasalangan nga kasinatian. Naano'y tini kong lap? Sure ka? Magkasalita, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Kahit na konting Mga kasaba, kumusta? Kini kihapon sa Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayunon ta karon ay suwatampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Alma. Naghangyo nako ang apuhan ni Hill nga dili ipadayon ang akong pagpasakag kaso ni Hill. Apan wa nagugko magpapugong kay bisan ang akong manghud o ang among amahan. Desidido kyut nga mukihan na ni Hill. Samtag ako, gyatagan ako og tumong ang akong kinabuhi. Nang-apply ko para abroad o may pagtugot kini sa akong pamilya. Gipada ako sa Manila o sa paglabay sa mga buwan adlaw. Nakaschedule ko gaipada sa nasod sa Indonesia. Unya nadakpa na unta si Hill, apan tungod sa naitabo sa iyang apuhan, mas gipili ko ang pagpasaylo na lang. Magdahong nga. Isang pamasa kong nahimo, pero nagunahon na pagdahigapon ka sa kahimtang karon sa mga puhan. Dili ko tantong daot, Daniel. At least, dili sama ninyo ni Lolo ni Bobaldo. Alma, gibasulan na akong katong hitabo. Humana, nahitabo ni Hil. Alma, Uwahi na ang tanan ni Hil. wala ko'y mahimo. Dako mo kay kusagot. Pasalamat na lang kung wag ko rin mo mapatay atong higayon na. Di mabuko yung unahan na kadautan eh. O, di na ko intensyon nga makuha ang atong anak nga dihasin mo sa bukan. Husto na. Wa na kay angay pang ipasabot na ako. Humana to.
ug wa na tay labot sa usag-usa karon nato. Alma, day. Mag-uli ta. Please. Hoy, nanglimbawot ba akong balhibo ni Mohil? Igo nang gipasaylot ka. Gawas nun ka na sa asunto. Diha lang kutob, kay dili lagi ti ka madawat basta kong kinabuhi. Nahumanagit ko sa pinakakulba ng bahin. Ang immigration counter ning NAIA Terminal 3. Proceeding na ko sa check-in counter. Lord, salamat. O banisi mo panalangin kining akong pagpanimpad nito sa Jakarta, Indonesia. Hi. Kumusta, Akbayan? Ako na si Elmer. Bisaya Rasad. Hello, kabayan. Aksad din si Alma. Ikaw din ang driver nga mo inisugat na ko din sa airport sa Jakarta? Oo, driver ko nila ni Mr. Hadi o Madam Yududa. Dugay na ka din sa Jakarta, no, Elmer? Sobrang 8 months na sukad nga naabot ko din ay usara man ta ka manpower agency nga gikanan dito sa Pilipinas, Alma. Mao ba? Dinhi, kinahanglan nga daghan ka og i-adapt. Apil na ang mga batasan sa atong mga agawon sud sa bahay nga imo sa dunyang alagaran. Mahimo bagsultihan ko ni mos batasan sa to mga agawon, Elmer? Mo'y pinagkadelikado ug batasan nga angay gani mong bantayan. Mawang spoiled brat nilang anak nga si Arif. Uy, mao ba? Kay dadra sigud nato si Arif. O magbantay jud kaniya kay way respeto ng tawhana o way batasan. Elmer? Nagsalig mo na siya kwartahan ug pinangga kayo sa ginikanan. Hala, uy. Gikulbaan man hinuon ko niyong gisulti, Elmer. Relax lang. Wa ko musulti ni mo, ana, aron ka nga hadlokon. Kundi aron nga ma-aware ka. Ready na ko to take the challenges. Niya na magyud ko, diba? I'm Alma, a caregiver from the Philippines, sir, madam. Okay. So, you're Alma, Filipina pangaso of my Ibo. Yes, madam. Okay. My name is Madam Yududa, and this is my swami, husband, Mr. Yadi. My name is Mr. Hadi. Welcome to Jakarta. Thank you. Tomorrow, you can start your work being a pangaso of caregiver of Ibo or mother. Okay, madam, Yududa. Swami ko, please call the driver, please. Yes, it's Rico. Elmer! Elmer! Yes, Sir Adi. Come here! Yes, Sir Adi. You'll take in charge yung kabayan to her room so that she can have to take a rest. Wow! Who's that beautiful woman, Mommy? Daddy? Oh. Tinuod gyud ang gisulti ni kabayang Elmer nga spoiled brat ang bugtong anak sa among mga agawon pa sila. Siya si Arif o kaedad na sab nako siya. Arif, she is Alma, the new pangaso of your nenek. Amma. Beautiful name. Like her face and body. So beautiful. Oh, Anak,
ako mimpirangatkan mo. Jangan membuat kerusukan apan pun kepada wanita ini. Ayan ko. Anak ko, Arif, you must obey your father, Hadi. Because I also warn you, my son. Do not make any harm to this woman. Amang kusong! Oh, Arif! Stay here in the house! And go with friends! Ibuko! Elmer, Yes, Sir Adi? you take pangasual mo to her room. Yes, sir. Dali, sunod ako, Alma. Oh, Elmer. Oh, mao ni ang imong kwarto, Alma. Ani ka din eh. Nindot. Salamat sa pag-assister ha, Elmer. Narasado lang akong kwarto sa pikas bahin. May mura niya kung imong sangpiton o nakay tuyo or nay problema, ha? Okay, Elmer. Salamat gid kaayo. Today, natay kaugalingon nga komedor, ha? Kitang mga trabahante natay pantry nga adota dito mga on. Ang mga Indonesian nga kusinira mao ang muandam sa itong pagkaon. Oh, mao ba di ay? Maningkamot lang gid ko nga makahimo niya ko sa akong obligasyon sa ako niyang pasyente. Ay, murag, kalbaryo alang na ako itong batasan silang anak ta. Pero mag-amping lang gid ko. Kaysa kong tanaw, barumbado mo gito si Arif. Alma, kabayan. Kadiyot lang, Elmer. Tara, mga unta kay dadon ka ni Madam Yududa ngadto sa kwarto sa ilang inahan nga mao'y imong atimanon. Sige, Elmer. Tana. Okay ra nimo ang ilahang pagkaon? Maka-adapt ra ka sa timpla o sa lasa? Okay naman. Lumi. Amay noon. Ang duha ka kusinera, puli-puli sila og luto para sa atong mga agaon o para nato nga mga trabahante. Maning baya. Mao ba? Nya, human nila og luto din human nila luto din na to mga ona sila. Unya, ato na po na sila sa komedor sa atong mga agaon mag-serve nila. This is the air-conditioned room of my Ibo. Keep staying here with my mother. And please, you take care of her, okay? Yes, Madam Yududa. Ibo? Ibo ko? Oh, she is sleeping. Tomorrow, you will start your job because today is the last working day of her Indonesian caregiver. Okay, Madam. Her Indonesian and outgoing caregiver's name is Anissa. And remember, your patient, my mother cannot understand English. Only Bahasa Indonesia mother tongue. Please do your best. Try to know and understand the Bahasa. Okay? I will try my best, Madam Yududa. Ya masuklah ke dalam, Anissa. I told Anissa to come inside. Okay na. Naka-register na sa Telco diri sa Jakarta ang imong roaming SIM card. Thank you, Elmer. Nibaw man ko nga importante kayo ang communication ninyo sa imong mga mahal sa kinabuhi sa Pilipinas. Lagi, uy. Ugos ba na ako? Salamat gid kaayo. Bengaso saya. Oh, nasigis ang pit.
Asa saya. Pangaso ko no. Magpaila lang ko. Unya, idang sinyas lang na akong pagpakigsulti anin niya. Aron may magkasinabtanay. Nangita mo gini siyang caregiver ang tiguang ba? Hello, madam. Pangasu? Yes, I am your new pangasu. Lisa, ako menkari pangasuko. Madam, I am your new pangasu. I will take care of you. Dia mana pangasuko. Hala, unsa naman intaw ni Uy? Rhea, bawa ako membotokan niya. Okay, madam. Kini man ka makasabot og in English. Magbinisaya na lang ta, ha? Paminaw. Dani inamang kay sinyas-sinyas ta, dam. Apa? Apa karon? Paminaw, dam, ha? Ako, pangaso nimo. Puli ni Anisa kay end of contract na. Kana. Sa sinyas ganito magdaog, dam. Akong pangan, pangasu Alma. Me, ako, pangasu Alma from the Philippines. Puli ko ni pangasu Anisa. Ako yung mo atiman mo. Kasabot ka? Thumbs up ko, Bi. Kasabot ka? Ay, thank you, Lord. May thumbs up siya. Sa ato pa. Nakasabot siya sa akong mensahe para niya. Labihan gyud na akong pagpaningkamot atong tungura ug salamat sa Ginoo kay nasabtan na ko niya, Priscilla. Mga kasama atong sundan ug pagpaminaw ang laing sumpay ning suwatampo ni Alma nga gipadangat dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, maingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.